matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pizza 20 ni buwan sa Enero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Solapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa Lesiete. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, duha dadakpan sa managlahing anti-illegal drugs operation sa Iligan. Dali po ga positibo sa dengue. Rehistro sa kasalan ng bayan sa City Civil Registrar cut off na sa kauluhan. Armadong kusog sa Pilipinas ug US Navy nagpahigayon og duha ka adlaw nga maritime cooperative activity sa West Philippine Sea. Implikasyon sa National Rally for Peace sa Iglesia ni Cristo, pang politika o dili pang kalinaw. Former President Rodrigo Duterte naghatag og abiso sa publiko nga dili magbayad og buhis kung dili kayang hatagan og katinawan sa gobyerno ang gigamitan sa budget. Amihan Sterlis padayon nga magdala paghapon og mga madag-umon nga kalangitan dinhi sa Pilipinas. Sa gawa sa nasod, Mark Zuckerberg gipamahayag nga dili censorship ang tumong sa fact-checking program. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon nataho nga nagkagamay sa mga nasod nga anaa sa Biblia. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapon sa mga otoridad ang usa ka alias Michael nga gagamit og droga sulod sa iyang kwarto. Kini human makadawat og sumbong ang operatiba sa Police Station 4 sa nakalabayng adlaw nga adunay gagamit og droga sa Purok 2A, Barangay Tambakan. Nakuhaan ang suspek og duha ka pakete sa gituang shabu og drug paraphernalia. Samtang sa susamang adlaw, giimpusar usab sa City Drug Enforcement Unit ang search warrant sa balay ni alias Larry Boy. Giotingkay ang iyang panimalay dito sa Puro 4 Barangay Saray og nakumpiska ang tulo ka pakete nga gituang shabu. Ana ang duha ka suspek sa kustodiya sa pulis sa kapulisan diin gihikay na usab ang kaso batok ngadto kanila. Nagpositibo sa dengue ang area sa Purok 19B sa Barangay Dalipuga human naghimo og larvae testing ang mga sakop sa City Health Office. Sumala pa ni Lilibeth Orbe ang dengue coordinator sa City Health Office nga nagpahigayon sila og fogging ang ilaang buhatan sa nakalabayng adlaw sa nasangpit nga lugar. Dugang pa niya nga mahinungdanon usab nga kanunay nga pagpanglimpyo aron nga hingpit nga mapatay ang mga lamok nga nagdala og dengue. Kasamtangang adunay upat ka mga kaso sa dengue ang Barangay Dalipuga og padayon ang gihimong lakang sa City Health Office aron hingpit nga masugpo ang dengue sa nasangpit nga barangay ug sa uban pang barangay nga adunay mga kaso sa dengue. Cut off na ang rehistro sa City Civil Registrar sa Kasalan ng Bayan nga ipahigayon sa Pebrero 14 ning tuiga. Awhag sa City Civil Registrar sa mga gustong moapas og magparehistro nga moduol sa Emiso IIT Multipurpose Cooperative din adunay gigahin nga buhatan nga 30 ka slots
Bukas sila sa adlawng Lunes hangtod sa Sabado sa Quezon Avenue Extension, palaon ning syudad sa Iligan. Magdala lang sa gikinahanglan nga mga dokumento, mulungtad ang rehistro sa libreng kasalan ng bayan hangtod lamang sa Enero 30 ning tuiga. Alang sa dugang pangutana, tawag lamang sa numero 227-2806 o kaha sa 0927-074-6624 o mag-message sa Facebook page sa Iligan City Civil Registrar's Office. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nagpahigayon og duha ka adlaw nga maritime cooperative activity ang Armed Forces of the Philippines kauban ang United States Navy isip bahin sa ilang bilateral activity sa West Philippine Sea niadtong Enero 17 hangtod 18 aron ipakita ang ilang hugot nga kooperasyon. Gitawag ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. nga usa ka crucial element ang nahimong aktibidad ilabi na ang alang sa defense cooperation sa nasod ngadto sa Amerika. Sa pamaagi sumala pa niya sa maritime cooperative activity aron mas mamahimong andam ang tropa sa militar sa nasod alang sa mamahimong at tubangong problema nini labaw na sa isyu sa West Philippine Sea. Ang nahimong MCA mao ang resulta usab sumala pa niya sa ilahang mutual efforts o commitment sa nga mas pahugtan pa ang pagprotektar sa national interest sa susamang nasod. Sa bulag nga pamahayag usab gitawag ni Carrier Strike Group 1 Commander Rear Admiral Michael Wose nga usa ka collective commitment sa pagpalig-on sa ilahang regional ug international nga kooperasyon ang ilang pagsuporta sa mas gawasnon nga Indo-Pacific sa pamaagi usab niini nakamugna og mas lig-on nga pundasyon og relasyon ang Pilipinas ug Amerika nga padayong magkat-on sa usag-usa samtang usa ka dakong dungog usab alang sa US Navy ang nahimong bilateral activity nga maoy pagpangandam usab sa padayon nga pagpaniid sa monster ship sa China Coast Guard vessel sa exclusive economic zone sa nasod. Gipanalipdan ni Juan Ponce Enrile ang Chief Presidential Legal Counsel ang iyaang mga nahaunang pahayag nga nangutana sa mga implikasyon sa rally sa Iglesia ni Cristo nga gipahigayon niadtong Enero 14 ning tuiga samtang giangkon usab nini nga ang naasoyng rally ang malinawon apan gipahayag nini nga ang kabalak-an mahitungod sa tumong sa Iglesia ni Cristo partikular na ang isgutanan sa politika. Nangutana siya kung aduna bay mga lehitimo nga concerns nga gustong ipadayag sa naasoyng rally ang tumong niini sumala pa ang politika og dili usa ka panawagan alang sa kalinaw. Hinuon miangkon usab siyang maayo ang pag-organisar sa rally aron na masusama sumala pa niya ang rally sa usa ka politikal nga lakang aron impluwensyahan ang ahensya sa gobyerno nga mamahimong makabalda sa kapasidad niini nga magampanan ang mga konstitusyonal nga katungdanan. Sa iyang nahauna nga pahayag gisulti ni Enrile nga makabalak-an mahitungod sa pagsuporta sa Iglesia ni Cristo sa panawagan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dili padayon ang impeachment batok kang Vice President Sara Duterte. Pangutana pa sa Chief Presidential Legal Counsel kung angayan bang tugutan sa Iglesia ni Cristo isip usa ka relihiyoso nga grupo nga impluwensyahan ang mga proseso sa konstitusyon sama sa impeachment o kung kiniba ang magpaluya sa pagpatigbabaw sa rule of law. Bisan pa man ini giklaro sa INC nga ang rally ang dili politikal. Yatagan og katinawan ni Edwel Sabala ang tigpamaba sa INC nga ang pagpahigayon sa rally mao ang usa ka moral nga panawagan sa mga opisyal sa gobyerno og dili usa ka politikal nga lakang.
Nagpasidaan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga kung dili kayang hatagan og katinawan sa administrasyon ang mga nahimong deliberasyon sa balaod ng budget alang sa tuig 2025, sultihan niya sumala pa ang publiko nga dili na magbayad og buhis. Sumala pa sa kanhi Presidente kung dili kini kayang hatagan og eksplanasyon, masayang lamang sumala pa ang gibayad sa publiko, labaw na kung dili sumala pa niya masayran niini kung asa na paingon ang kwartang gibayad pinagi sa buhis. Dili usab insakto nga ibiling blanco ang pipila ka mga bahin sa balaod ng budget tungod kay dili sumala pa kini nahiuyon sa balaod sa nasod, ilabi na kung kini budget nga aprobado sa pinakataas nga opisyal sa Pilipinas. Dugang pa ni Duterte, mahimo usab kining sinugdanan sa irregularidad, ilabi na kung mahimo sumala pa niyang mupili og mga ana sa opisina sa kantidad nga gusto nilang dungagan kung dugangan isip reserba. Nauna nini kung si kinsa ang naa sa likod sa mga anomalyang binuhatan, posible magatubang sa daghang legal consequences. Usan na usab ang mahimong atubangon nini mao ang pagkabilanggo. Dili usab sumala pa niya malutsan nining maong tao ang legal process o jurisdikasyon sa korte tungod kay lihok sumala pa sa paghapsay sa papili sa sulod sa nasod. Dili na unta kini buhaton pa, ilabi na sa mga opisyal nga adunay plano nga magbutang og reserba alang sa balaod nong pondo. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni Meta founder o Chief Executive Officer Mark Zuckerberg nga ang fact-checking program nga gipatuman sa Facebook o Instagram wala gihimo aron magpahigayon og censorship. Apan giangko ni Mark nga ang naasong programa nakahimo og daghang kasaypanan og sobra nga censorship. Tungod nini gipatuman ni Mark nga matangtang ang fact-checking program sa Facebook nga ipahigayon sa US apan pagahimuon na kon na pagahimuan na og community notes sa program nga magtudlo sa mga katawhan kon ang post adunay lakip nga misleading info. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nataho sa pagtuon sa International Christian Concern ang pagkagamay sa mga Kristohanon sa mga nasod nga nahisgutan sa Biblia. Ang mga nasod nga Syria, Egypt ug Turkey nakataho og dako nga pagkawala sa mga Kristohanon tungod sa mga panagbangi o pagpanglutos nga nasinatian nini. Sulod sa Israel, nagkawala usab ang mga Kristohanon sa Bethlehem nga nataho sa kasaysayan isip lugar diin adunay daghang mga Kristohanon kung ikumpara sa mga dakbayan sa Israel. Ang mga nahisgutang lugar adunay dako nga kabahin sa kasaysayan o pagkaporma sa Kristyanismo isip pinakadakong tinuan sa tibok bahin sa kalibutan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, gilauman nga magdalag paghihapon og manag-umon nga kalangitan ang mga pag-ulan ang amihan sa amihanang bahin sa Luzon sulod sa 24 oras. Ang nasong lugar usab sa rehiyon sa Caraga kon na Cagayan Valley, Aurora og Quezon ang makasinati og kasarangan hangtod sa kusog nga mga pag-ulan nga mahimong magdala og mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Ingon man magdala og madag-umon nga kalangitan og mga pag-ulan ang adunay kalakip nga thunderstorm gumikan sa Esterles sa may Surigao del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Island nga delikado usab sa mga pagbaha o pagdahili sa yuta. Samtang ang Metro Manila ug ang nahibiling bahin sa Luzon magpabiling manag-umon ang kalangitan nga adunay patak-patak nga mga pag-ulan apan walay gilaumang dagkong epekto sa daotang dagan sa panahon. Ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa kasarangan hangtod sa madag-umon nga kalangitan nga adunay mga isolated nga mga pag-ulan o thunderstorm dala gihapon sa Esterles. Samtang ang amihanang Luzon ang makatagamtam usab og kasarangan hangtod na sa kusog nga hangin o baloron nga kondisyon sa kadagatan. Samtang ang nahibiling bahin sa nasod ang makasinati usab og kasarangan hangtod sa malinawon nga hangin o kalmado hangtod sa maayong kondisyon sa kadagatan. Gipahimang nuan usab ang mga residente nga magmaigmaton sa posibleng mga pagbaha o pagdahili sa yuta ilabi na sa panahon sa kusog ang mga pag-ulan o thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na sa 23 ug ang kaniton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:25 ug mosahop unya sa alas 5:49 sa sayong takna sa kagabhion.
Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kaisar Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og maingon, maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.